Mayor, unsay mga bagong pamaagi sa pagdawat sa mga LSI or mga returnees? Actually, ang wa may nabago sa kanang pagdawat og ilisay, moagi mangyapon og kanang Corintinas. Kaya lang ang atong presenting quarantine facilities dinha sa Bahada medyo napuno na pod ang Astrodome. Ang gihagyo ko sa mga kapitan nga maghimo pod sila og quarantine facilities dito sa ilang barangay kay kung naiilisay nga gusto mo ngadto na lang sa barangay dito na lang dawaton under the supervision and monitoring kanang power sa kapitan. Unya ilan ang gamiton ang katong BERT ang organisasyon sa barangay para mo mag-monitor sa mga LSI. Mayor, unsay ground nganong naisipan ni gining maong bagong Doon pamaagi? ay proposal si Dr. Arellano, nga atong municipal health officer, nga sobra na ang LSI. Di na magyod, pagkadaghanan na gyud, di na gyud mapugngan. Kunya dili man nato na mabawalan sila nga mungani kay katungod man na nila. Mungani sila ay subject ato lang pasundon sa health protocols. Nga doon ay quarantinas nga 14 ka adlaw, nya gidagdagan namo may rapid test para sigurado nga ang ilisay wala ay gidala nga sakit nga COVID. 99.1 DZNT Radyo Kabaluran Zenos Health Katayngan Masbate Clean. Aming Katayngan, aming bayan, Katayngan ko. A reminder from Notre Escuela Community Radio Radyo Kabaluran.